abot namin sa area. Hindi lang maligo din. Gatas mo gilid-gilid eh. Amor, ha? Dabok naglawas ah. Basta ra yan, be. Kuwasa na, be. Kuwasa ng tanong. Ay, kung ako na pala. Siya nga sa kuwan eh. Ako na mag-alak. Ayun, kung beer-beer. Tandoy daw. Ay, kung ako na. Tandoy daw. Kita, Dre. Ken! Magkanta. Nakapay, may tigret? Magbalate, kuwan lang. Unsa? Unsa lang ang puti eh. Banda mo to na yung duyad balay. Hindi kasi mo model ang dugo. Palit sa amin dire. Reklamo sila. Yan nilang daw. Uy. Yan nilang daw. O, kana lang. Palit na. Palit na mo diya. Over na yun. Wala yung bandera, wala shoe na, wala shoe. Nami sa Tuban Beach Resort karon naabot kami. Balingki ba no? Dili nakaagita pero kuwan. Nabot na ni ko yung nasaan niya. Abot ni pero nasaag ni. Siyaw niya sa dagat. Okay, tampok namin po. Walay. Narating ko ano? Manahan guys, mungkod dito iro. Hi guys, welcome back. Naa nami karon sa Tuban Beach Resort. Enjoy! Tanawan ninyo ang view ha. Kay balo no? Tara.
Welcome back sa among channel. Nami karon sa area. Tuban. Chill kayo na busy mi kami niya matugkaron na pinagresume. O di ang area. Pakita ang area sa mga